Before you watch the video, please hit the subscribe button and the bell icon so you will be updated with the latest video. Mga kaigalan ug mga kaigsunan, kumusta kaninyong tanan? Sa ngalan sa pagtulon ang PBCM amo usab kamong pagadapiton sa pagmamati sa kataknang tulumanon, mga langit ng lamdag sa kinabuhi nga mo'y makapaghatod sa tao ngadto sa kaluwasan. O kini ang inyong alagad sa kanginan, Evangelista Brother Hermogenes Macarayo, magapanginaot nga nakapagpaluna na kamus tagstagsa niyo ka mga lingkuranan. Uban usab sa tagstagsa ka mga reducits aron sa ingon niana may magamit sa pagpamati ng igaw na karon sa pagtur sa mga maturan. Mga maturan nga puro lamang mga nakasulat sa Biblia o kung may mga basahon man nga mga referensya nga mong pagbasahon kana dili aron supakon ang Biblia. O kini nga tulumanon padayon ninyo pataligugan dinhi sa Power Radio, matugsugod kita alas 7 gabi, mulungtad hangtod sa utos gabion og sa Waycorat Radio FM sa Balingasag. Mabati usab magsugod kana sa alas 8 mulungtad hangtod sa alas 9 sa gabion. Sa Radyo Ultra sa buntag sa Domingo magsugod kana sa alas 10 mulungtad hangtod sa alas 11 sa kabuntagon og sa Teleradyo RPN. Mabati og malantaw usab magsugod kana sa alas 12 hangtod sa launa og pag alas 5 sa hapon na nasa paingon sa alas 6 kahaponon. O dinhi dapit sa pulo sa Mindanao ug hangtod dito sa Visayas aduna kitay 23 na ka mga registrasyon. Din na ang programa sa PBCA mga langit ng lamdag sa kinabuhi. Ug dinhi higayon na karon ikauban pa nato uban pa nga mga ministro. Sa gyapon mga igsoon, kumusta mayong pagpaminaw? Kini sabi niyo igsoon Evangelista Brother Hernaldo Pipi moy usang nga katambayayong karon sa mga pagtuon nga atong ipadayag karon. Sa gyapon kami ako nangumusta sa tanan nga mga nagpaminaw ug nagpasalamat usab sa tanan nga mga nagsuporta nining atong programa din kita kanunay nakapadayon tungod sa inyong mga pagtabang ug aron sa pagpadayon ihatag ko kamo sa kauban ug igsoon nga mga ministro. Kamusta kaninyo mga kaigalan ug igsunan kini usab si Brother Rumira Makamus. Katambayayon usab karon sa pagkatud kaninyo sa kamaturan aron makapadangat kanato para sa kaluwasan. Ug karon magpaila pang usa pa ka ministro. Kumusta ka ninyo magalan ng mga igsunan kinyong alagad sa kanginan Evangelista Brother Gisrel Macarayo nga moy usa nga makiguban ni taknaaron sa pagpadayon mga igsunan ibalik ko kamo kang Hermogenes Macarayo. Nini karong higayon na mga kaigalan ug mga kaigsunan, ang atong pagaisgutan ang kabahin may tungod sa atong pagpadayon sa pagtubag sa mga gibuhian nga pahayag sa atong kaatba nga si Mitchell Bendilio. Tungod kay pinaka-importante nga ato ning pagaisgutan, tungod kay nagtuo man dagway siya nga dili gyud ta magpakabana sa iyahang mga gipang istorya. Muna nga kita aduna kitay gipanghimo nga pagpanubag sa iyang mga gibuhiang isyu sa iyahang programa. Unya doon na siya giistorya atong iyang programa nga matod pa niya ang iya kunong tingog ra gyud moy among ipabati kuno sa among programa. Niya matod pa na niya mahal baya ang bayad baya sa oras baya. Bisag mga advertise lang kuno, mahal na baya kunong bayad. Unya ang iya kunong tingog mo ipabati kuno namo ngano. Kung ipabati namong tingog nimo ngano, ang pagpabati namo tungod kay ikaw na husto ka na.
Gipabati na mo ang imuhang mga tingog. Gipabati na mo ang imong mga gipayag sa imong programa. Kay do na mi gustong ipabati pod sa nagsunod sa among programa o naglantaw pod sa imong programa o nagsunod sa imong programa, makabati. O unsa di ay ang gipanultimo. Dili kay among gipabati na tungod kay among nakauyon mi sa imong gipanulti. Niya, atong paminawan ang iyang istorya. Niya, paminawan nato kay ipasukan nato sa iyahag yung mga gipangsulti ang atong himuon nga pagtubag karon niya. Paminawan ta. Dugay na po niya higala igsoon mga dayhan sa sinawne, no? Niya Postag kadyot, higala man dayon, niya sige kag pangatake. Higala man di ayo, niya sige kag panguhit. Sige, ato padayonan, no? salamat pa na dili primero ang akong alam siging gimension sa ilang programa halos mahurot ang ilang oras sa akong alam gahap may permin Post tagadiot. Masay purpose. Ngano nga ipabati na mo imong tingog unya mahisgutan ka namo. Kinsa man day among gikay kwentros kahanginan day ikaw man. Ha? Niya, atong padayunan. Sige. ako ba nagbayad butin sa taon. Magbuot man kag dakog bayad. Ngano, ikaw may nagbayad imong programa? Among programa na kung gipabati do na mi tumong. Wala po'y mahitabo nga ipabati na mo imong tingog ug ang imuhang tingog imo rang gipabor sa imong programa. Sa imong pagpalambo sa imong baruganan. Pero kay nanguhit man kas PBCM. Niya, padayunan ta. Mag-advertise lamang karon igsoon pagpila lang ako sa kamino pusta ko na kayo na. Kaya salamat pa sa mga ministro. Pos kog kadiyot, wala ta ingon nga nagpabatis tingog nimo kay gi-advertise ka namo. Gipabati namo ang imong tingog kay do na mi gustong tubagon sa imong gipanulti. Ha? Ayaw pagparon-aron ha, to paminawan padayon ta. O niya, dili na lang go, dili kay ang tingog na lang go ilang ipadungog. Ako na kong picture, no? Pos kog kadiyot, ikaw ra mo ay nagsigig basas balaod sa misyon unya imo dayong initan ang hulagway sa among magtutudlo. Unya sa diya nga gibaslan ka sa Executive Vice President Reverend Charluinio sa programa dito sa Dipolog. Moingon day ka nga igipakita na pud imong hulagway, maay na lugar ko kung ikaw mo mapakita unya kami mo pakita sa hulagway lugar sa imuha. Muangal ka na. Ha? Niya, padayonon ta. Ganahan ko na. Nga, na-request po na akong kaubal nga mato pa na ikaw naman lagi kayo sige na. Apil po ko. Yan po ko nila. Ikaw ba? Di mo man gidala ng prinsipyo sa imong kauban? Ngani yung sa ikaw ran po hilabtan sa PBCM? Ako pod. Ipatingo gani ng imo ganing ay lang imong tigbasa. Ipatake gani na, di ba? Apil lang paso. Kung gusto ka, siya pananagan sa programa kay makatilaw siya ng paso. Be, pagbaylo ko mo, ikaw mo itigbasa, mabuhat ni mo na. Padadaan ang imong kauban nga sige katawa niya, kay mao man imong giingon nga, hilabtan po ang kauban, nag-ingon ni angal ko ng kauban. Uy, naare, sunod Domingo, ang kanang kauban nimo mo ipadalas tima. Kay makita na tong lampurnas, age, dependis inistoryahan. Padayunon ta. Ano ito ng iyon na? Maluloy naman yung mga tawhana. Siguro, iganahan na po na sila kaya nato itandim ko sa ilang Espiritu Santong Pike. Boss ko kadiyot, ikaw ba? Kano sa amo ko na nakabati nga gipabati na mo kay ganahan mis imong programa sa imuhang gipanulti? Mingon gani ka, nga giganahan mi sa imuha, tanawon ba nimo ang sistema ba? Ngano? Unsay nabuhat nimo? Bi pangutan-on ka namo. Unsay nabuhat nimong maayo sa PBCM? Sa imong programa. Asa man dapita kuno ana nga ganahan mi nga magsigi kag panguhit. Nga magsigi kag panguhit ang amo daw atake ang pananglitan. Nag-ingon ka nga ang among wali kini pananglitan no. Makauyon lugar mi ani. Kini paminawan nato ning imong istorya. Unsay gisulti nimo? Moingon pa ka nga giganahan man ni sila sa ako ugong tingo ganahan magud ni sila god pagpabati nako pagpakita sa akong hulagway. Pananglitan kining imong giingon. Kini ganahan lugar mi ani. Kini Alipot sa PBCM na may pagdayig. Dahil kung nakukuha na nila. Puro gana atake. Yeah. Natural talaga lang po kayo may sarasyon. No? Naaraman di ay na, natural kay nagkalantugi mis rason unya mo ingong kag daygon bagugos PBCM asa makandapita daygon sa mga ministro sa PBCM.
Ang prinsipyo sa PBCM, ang mga nagsunod sa programa, labi na karon Brad Rome, Brad Hernan, Brad Jisrael, ang naka-open sa ilahang dial sa ilang radio karon, wala nagpasabot nga when sila nga naman ni inaani man ni gipabati nila ang tingog ni Mitchell Bendilio, nga pastor sa SDA, nga nangatake sa ila. Ano maning anong inaana magid ang ilang sinultian ang amua kinira. Kung wala lagi nang hilabot sa makadaghan na ginamong gisulti, kung walay aso, walay kalayo. O kung walay kalayo, o kung nay kalayo, doon na ginaghaling ana. Nana man na. Kay doon na naghaling, may kalayo. Kay may kalayo, doon na lagi aso. Kung naingon ani man ang programa sa PBCM, nagpalit og oras sa mga nagkalain-lain nga radio station. 23 ka radio station. Kana nga pagpalit ang tumong ana sa pagpalambo sa pagtulon ang PBCM sa doktrina. Pero nag-atang po na kung doon na po'y muhilabot sa mga ministro sa PBCM. Yun ra, sa doktrina mahitabo. Diha na ang binayluay sa rason. Sama ani ni Mitchell Bendilio og tali sa mga ministro sa PBCM. Ang prinsipyo sa mga ministro sa PBCM kini ra gyud naas proverbio. Say nakasulat sa proverbio ato nang tan-awon Brad Hernan we. Na Brad Karayo, basahon ta sa ang Proverbio 3:30. Ayaw pagpakig-away sa usa ka tawo sa walay gipasikaran kung siya wala manghilabot kanimo. Oh, mo na siya. Oh. Ang giingos Biblia, ayaw panghilabot sa imo isig ka tawo, siya wala manghilabot kanimo. Ayaw pakig-away. Oh. Ang tao manggod sa Dios, dunay gihimo nga ilahang bugno. Naay gihimo nila bang pakig-away, pakigubat. Ngani silang Apostol Pablo nag-ingon nga doon na sila'y hinigiban nga gikuptan, pero ang hinigiban nga gikuptan dili literal, dili kanang material nga hinigiban nga mao ng atong gamiton kanang mga hait, dili na mao. Ang ilang gihawiran nga hinagiban ato sang prubahan. Naba sa Biblia Brad Rome nga doon na gyud sila'y hinagiban nga ilang gikuptan, pero ilang hinagiban dili sama sa mga hinagiban, mga hait nga mga unsa pa diha nga makasamad sa atong physical nga lawas. Oo. Doon na gina Brad Macario, kining higibana pulong kini sa Dios nga mo'y atong ipatukma kining atong pagabasahon karon sa Biblia. Nagaingon din sa ika-2 Korinto kapitulo 6 bersikulo 7 nagaingon. Sa sinultihan nga may natudon og sa gahom sa Dios, pinagi sa mga hinigiban sa pagkamatarong alang sa kamot nga tuo og sa wala. Mao kana Brad Macario. Sa kamot sa mga apostolis, sa wala og tuo, doon na sila gikuptan nga hinigiban sa sinultihan nga maminatud-on. Kanang ilang pakigubat kana alang sa unsa na, maunang pagpakigubat nga ilang gisalmutan. Pero unsang gubat nga ilang gisalmutan? Binungkagay og nilumpagay sa rason. Unsay prueba Brad Israel? Niya atong basahon dire Brad Macario nakasulat sa ika-2 Korinto kapitulo 10 bersikulo 3 lapos tangad to sa 5 gingon. Kay bisan tuod kami, na nagawi din ni sa lawas, wala kami makigubat pinasubay sa unod. Kay ang hinigiban sa among pagkigubat dili man hinigiban sa unod, kundili tungod sa Dios. Makagagahom kini sa paglumpag sa kuta, ginalumpag namo ang pangatarungan ug ang tanang mapaitas-ong babag nga nag-ali batok sa kahibalo sa Dios. O ginabihag namo ang tanang pangunahuna aron kini magamasinubtanon kang Kristo. Tuan na, ang ilang pakigubat o ilang hinagiban, dili tong hinagiban sa unod. Mo nang hinagiban sa unod, mo nang makasamad sa tong physical nga lawas. Pero kining naa dinhi sa nakasulat sa Biblia, ang ilang mga hinagiban gikuptan mao kadtong mga katarungan. Ginalumpag kuno nila ang mga katarungan sa mga taong walay hinungdan. Mao nay giingon sa mga apostolis sa atong Ginoong Hesukristo. Kay sila doon na sila'y bugno, kung doon na sila'y gubat tali sa pagtuog baruganan og prinsipyo, diya sa balaang kasulatan unsay prueba Brad Hernan nga doon nagi bugno sa pagtuo nga salmutan ang tao sa Dios. Na Brad Macario, unang Timoteo kapitulo 6 bersikulo 11 ang atong pagabasahon. Apan ikaw, utaw sa Dios, pahilayo nining tanan paningkamuti ang pagkamatarong, pagkadiosnon, pagtuo, paghigugma, pagka may nantoson, pagkaagho. Punto, pakigbugno diha sa maayong bugno labot sa pagtuo. Padayon ni ang pagkupot sa dayong kinabuhi nga ngadto nining gitawag ikaw og ang imong gihimuan sa maayong pagsugid sa tubangan sa daghang mga saksi. Mao kana Brad Macario. Busa sa nakasulat sa Biblia doon na gid ay bugno, tali sa
pagtuo. Ang tao sa Dios dunay gisalmutan ba sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Mao nay nahitabo karon. Tali nato og kang Mitchell Bindilyo nga sige kuhit diri, sige kuhit lagi pero sige pog lagapak ang agi. Ha? Karon, ang prinsipyo gud sa mga apostol sa atong Ginoong Kristo, ang ilaha naa daan pa ang tao gyud sa Dios sa ilang kapanahonan sa mga apostoli sa una. Doon na dayon sila gihimo dayon nga paghilabtan sila kanang proverbio. Kapitulo 3 bersikulo 30 gi-apply na nila. Nganong gi-apply? Kinira. Ang ila dito naguwat sila, kanos-a sila birahan. Kanos-a sila atakihon. Kanos-a sila hilabtan. Pagkuhiton sila, adi nila pasagdan. Unsay prueba ana, Brad Rumi, kung atong susyon ang nakasulat sa balaang kasulatan. Be, tanaw na to ang nakasulat sa Biblia. Naa ba? Sige ko no. Tulo pagkabasahon, Brad Makarayo, kining nagkasulat sa Roma siyang kapitulo 14, bersikulo 16, nagingon. Busayaw ninyo, tuguti, nga panamastamasan sa pagsulti ang ipakamayo ninyo. O, to ana. Unsay gisulting Pablo, ayaw tuguti. Busa kung dunay mo hilabot, mo na siya. Pero gumikan kay naatas nasod sa pagkakaroon, naatas nasod, nga ani naay kagawasan, nalatid sa Philippine Constitution. Sa Bill of Rights, Article 3, Section 4, Section 5, gitagantag freedom of speech, gitagantag freedom of religion. Busa, dunay libertad ang tao. Sa pagpili, unsay baruganan mo, depende na na. Asa dapita ka, asa dapita ang magustuhan nimo nga baruganan nga imong pilion. Kung asa ka gusto, adito ka. Mo po na kung pirog mga taki ka, imuha na gay ng hilabtan gani. Kanang baruganan, may lang lagi o magpakahilom. Pag dili magpakahilom, diha na magbinayloais. Rason. Pero unsay gisulti ni Mitchell Bindilyo? Gisagang ning Roma 14:16. Wala may katugod. Wala may right ani. Gamugamit ani. Kay wa ni isulting Pablo para pabor sa PBCM. Unsay iyang gisulti? Mo ni giingon. Nga matod pa niya, iya ko nung tingog may gibabati. Ay, may babati lugar na mo. Ngano, nakagusto mi? Ngano, pag humanog babati, oy, nakauyon gimian ng gisulting Bindilyo. Unsay imong gibuhat? Sa diha nga kami mogamit sa Roma 14:16. Niya imong ano pasagdan nato. Ngano? Nakalimot mi ini? Kining imong sayo po. Niya, unsay gisulti mo? Kung kami mogamit sa Roma 14:16. Ang paggamit na mo ana daan pas panahon sa mga apostolis. Nga kung hilabtan sila, dili nila pasagdan, dili sila magpakahilom. Pero unsay imong gibuhat, gikuhit pa nimo na. Kay gipakasayop nimo mga ministro sa BCM. Ha? Niya, paminawan na to. Unsay imong gisultian na, unsay imong sagang ana. Now, Ibasihan nila nga, ganahan ra bagi migsagnon. Ganahan kay migsagnon na. Pero ayun lagi sagang nga kanag yung masagang. Pero paningkamutan na mo nga di magid masagang bisag usa og sagang. Niya atong paminawan. masubog yung mapad sila mga kaisonan nga mugamit og bersikulo dahil ilang i-apply nga mao na ilang rason nga nung ilang dipinsaan pag-ayo si Tomas Eugenio Senior nga ilang Diyos Espiritu Santong piki. Dayo sa piki man gina. Ako ni nga right. Dapat freedom of religion. Ano nga, yung mga tao itong bersikulo ba nga mura ba sa Apostol Pablo ilang among ilang ka. Sa pataw ninyo sa Apostol Pablo gipakabayo ni Tomas Eugenio Senior? Mag-share mo ato basahon. Pusa, ayaw ninyo tuguti nga panamastamasan pagsulti ang gipakamayo ninyo. Sa Apostol Pablo ninyo ngayon tugote. Karon, kaya di man tugotan di ay ang ipagkamayo, apply na yan. Muna, Brother Juan, Brother Manalos, nga di nyo na ito tugotan. Roma 14:16. Sa totoo ninyo, kanang Roma 14:16, applicable? Nga kiling mo Pablo nga, ay, pasipatan na inyong Espiritu Santo nga Diyos nga. Tanawara, kung kami mo gamit, paninglan may ngano, applicable na para ninyo? Kana ba yung Roma 14:16? Be, tanawa ko na Mitchell Bindilyo, o doon na ba'y usa ka pagtulunan nga gipabor ng Apostol Pablo nga applicable sa diya? Na? Di ba wala? Kung paninglan ta ka o kana atong debatihan, akos pulok-pulok agi nimo. Ha? Moingon ka, kung kami mo gamit, dili applicable. Asa man day ma-applicable la sa imo? Ang pangutana, naada pabor nimo, naagibutang niya, ang SDA lang si Mitchell Bindilyo mo gamit ani, applicable ni para niya, na? Be, natubag nimo na, wara ba gini mo natubag ha? Be, muna pagklaro ba, musagang gani ka, kana laging masagang. Unya karon pagsagang nimo, lapos man lagi gyapon ng amo laging atake nimo. Unya mo ingon ka pananglitan karon nga ipabati karon
Nakagusto mi sa imong gisulti. Do, sultihan ta ka. Kanang imong prinsipyo baruganan paggamit nga matod panimo ngano applicable? Bisan kinsang baruganan do ug mao nang prinsipyo nimo nga atong paumhan dili applicable na para nila kung mao na imong kay ngano wala na diha sulti nga kaniya lang na. Siya lang mao imo gamit ana. Bisan pag imo. Kung paninglam ta karon asa dapit nagiingong Pablo unsa nga translisyon si Mitchell Bendilio lang ang applicable ani nga mogamit ani siya lang ang may katungod ani kay gipabor ko ni para Mitchell Bendilio unsa nga translisyon gamita kuno ng 38 ka bersyon nimo nga naa sa imong balay. Mabasa ba nimo nga ikaw lang maoy gipaboran ni Apostol Pablo ana? Pagklaro ba? Pag-sure lagi? Aya pagpitok-pitok ang mata mo lagi nagiingon lagi nako hinuktoki ba sa makadaghan kanang imong kuhit makaigo yung kuhit nimo lagi. Mo nagiingon lagi namo sige lang kag mo nagiingon namo ganahan gimigsagnon ang amo laging sitas lagi na. Tarawa pagsagang nakasagang wala. Be. Unsa may magkakang laki tubaga ko nun sa imong programa asa babasa nga ang Roma 14:16. Baliko namo nis pagpaningil nimo. Wa man nimo ni tanduga. Gitandog ba nimo ni? Pwedeng bahawa na ni. Bahaw na kayo ni. Pero gibalik na mo ni ngano man tungod kay matod pa nimo nga gipabati ang namo ang ibong ang tingog nimo sa among programa. Unya nagkalas-kalas lami sa oras, nagbayad-bayad lang mi. Ngano sa pagbabati namo wala mi tumong? Si kinsa man ka? Si kinsa man kang ibabati namo ang imong tingog sa among programa? O ang ikaw wa ka manghilabot sa BBCM kung gipabati namo kana among gipruibahan nga amo kang gisgutan kay ikaw mo yung sige pangatakis PBCM. Awa na. Unya, ang pangutada karon moingon pa ka? Ngano? Si Apostol Pablo nakagusto ni Tomas Eugenio? Ngano? Ni pabor? Ngano pod? Mangutana po ko nimo. Ikaw kuno ko pangutan-on kuno ngano sa Apostol Pablo ni pabor nimo? Butang ko pa ng litan dabig mo hatag og implog magkakontradik ang inyong prinsipyong Pablo ron o sa may kasulti nimo. Unsay kasulti nimo? Unsay gisulti ni Apostol Pablo? Anya ato tanawon Unsay gisulti po nimo? Atong itandi kuno ni karon kay niingon ikaw magimo ay nag-open ani. So ako kang sugalan. Nag-ingon ka man nga matod pa nimo. Ngano si Apostol Pablo ngano ni dayo ni Tomas Eugenio? Ngano ni Oyon? Ang pangutana pod ngano si Apostol Pablo ni Oyon pos prinsipyo nimo? Unsay prinsipyo nimo? Niya atong paminawan. Gusto magkadiay ka og winadwaray di es rason. Tan-awon ta. Niya, unsay gisulti mo? Niya. Imong gisulti. Tanawan ni karon unsaon ka di mo ni pagsagang. Giingo ni mo pag istorya dire. Basig nakalibot kay ni. Unsay giigo di mo? Bahin sa niya paminawan ta. Tan-awon tag di pa magkakontradik ang inyong gisulting Pablo. Nganos Pablo ni uyon nimo? Niya, tan-awon na to. Ang imong gisulti uyonan bang Pablo? Tan-awon ta. Niya. Gusto man de ka kag winadwaray sakto tanawon ta niya paminawon ta Pero nga ang napulog ka sa kasuguan sa Ginoo mao ang kinabuhi gayon ang kahulugan sa kasuguan kinabuhi gayon di modo atong nakita nga dili gyud ang tumaas lapason ang napulog. Ikaw mo'y nagsulti tanawon ta kay ikaw magin mo oy nagunas PBCM tan-aw nako kay niigon ka man nakauyon ba si Apostol Pablo niuyon sa dito ni Tomas Eugenio? Ay, pagklaro mo, di ba niingon ka? Kung counteron ta ka, nganos Pablo, sa imong sulti mo uyos Pablo? Tanaw na to, ang imong giingon, ang napulo kasugo naghatag kinabuhi. Tanawon tag muuyon mo Pablo. Muuyon bakas gisulti ni Mitchell Bendilio ang napulo kasugo naghatag kinabuhi. O say gisulti nga Apostol Pablo, pasagdan ko sa Apostol Pablo, tanaw na tong niuyon mo sa nimo. Muuyon gani siya, moingon siya o tinuod na ang napulo kasugo naghatag kinabuhi. Pero si Apostol Pablo ni explain gani sa napulo kasugo og kontradik kay nimo, wala muuyon si Apostol Pablo. Tanaw na to ang ginhawa mo. Ikaw maoy naguna, tanaw ta. Niya, basahon ta. Ang prinsipyo ni Bendilio bago pa natong nabati ang napulo kasugo naghatag kinabuhi. Si Apostol Pablo unsay inexplainan niya sa napulo kasugo sa ilang kapanahunan. Ikaduhang Korinto, ikaw mo'y nag-una ni, Ikaw mo'y nagsugod ani. Susugalan na kung imong ginawa karon. Giingon pagpayag sa ikaduhang Korinto 3 versikulo 6, kama 15 giingon. Siya mao ang giingon, nagtabang kanamo nga mahimong takos nga mga sulugoon sa pagsugilon sa bag-ong pakigsaad, dili sa litra kundi dili sa espiritu, nga naghatag og kinabuhi. Ang daang paagi sa nagsulay, pagtuman sa napulo kasugo, aron maluwas
misangpot hinuon sa kamatayon apan ang bag-ong paagi ang espiritu naghatag kinabuhi. Unsay giingon ni Apostol Pablo? Giingos pagpayag siya mao ang nagtabang kanamo nga mahimong takos nga sulunguon sa pagsugilon sa bag-ong pakigsaad. Asa man na dili sa litra kun dili sa espiritu nga naghatag kinabuhi. Unsa man na ang daang paagi nga nagsulay pagtuman sa napulo ka sugo wala sila ana aron maluwas misangpot hinuon sa kamatayon apan ang bag-ong paagi muning ilaha ang espiritu naghatag kinabuhi. Ang katong nagsulay kunos pagtuman sa napulo ka sugo misangpot hinuon kunos kamatayon. Si Apostol Pablo mo'y nagsulti musangpot sa kamatayon pero ikaw ang napulo ka sugo naghatag kinabuhi. Nagkontradik sa gisulti Pablo wala? Ay pagklaro ba? Og debate ni wala lukot ang agi. Lukot ang agi. Prangka lang nga pagkaistorya. Ikaw may naguna. Busa, mo ni ingon ani, kung gipabati ganin mo ang imong tingog sa kahanginan, nagpasabot, dunay imong inistoryahan. Sa imong programa nga wa na mo yun eh. Ha? Kontradik. Ingo man ka. Nag-aabas Biblia nga nag-uyon si Apostol Pablo sa kang Tomas Wenyo. Naaba po sa Biblia nga ni-uyon si Apostol Pablo sa gisulti ni Mitchell Bendilio. Na? Oh, nakita na itong katag. Unsay gisulti, ang napulo kasugo nagatag kinabuhi. Si Pablo pasultiyon. Ang nagsulay sa pagtuman sa napulo kasugo, misangpot kamatayon. Kasi gisulti si Apostol Pablo. Padayon nun ta, sa versikulo 15, unsay gisulting Pablo. Tungod kay ako siguro gayon. Oh, na, niguros Pablo. Sa inyong pagpanabot o pagsalig, gituyo ko ang paghapit o pagpakikita kaninyo sa ako giingos pagpahayag kun atong padayonon sa bersikulo 15 giingon. Apan sa dihang giingon sa pagpahayag, oo bisan pagani karon mga adlaw, o nana, inigbasa nila sa mga sinulat ni Moises ang ilang mga kasing-kasing gibutaan tungod kay nagtuo sila ngang pagtuman sa napulo kasugo mo'y paagi sa kaluwasan. Unsay giingon Pablo? Binutaan ka. Unsay giingon ang pagtuman sa napulo kasugo matod pa. Dili mo sangkot sa kaluwasan. Ha? Oh, balikan ko pagbasa. Unya maingon ka nga matod pa nibo nga naabas Biblia nga niuyon si Apostol Pablo ni Tomas Eugenio ngano sa imo ni uyon? Ang pangutana, ngano nagkakontradik man ang gisulti mo kung mo explicar kas napulo kasugo? Og sa inesplikaran ni Apostol Pablo, asa may tinuod nga apostolis ninyo, ikaw og si Pablo? Pangutanon ta kuno ka, nakasapon bakas panahon sa atong Ginoong Kristo? Ha? Wa manggani ka kakita bisag anino na lang sa atong Ginoong Kristo? O niya mag-alig-alig ka panalitan? Ikaw may nag-una ni gisugalan ako ng imong prinsipyo. Busa ka ng prinsipyo lagi nimo gawion mismo kas kaugalingon nimo madaot ang imong doktrina, madaot ang imong pamatuonan na. Ha? Prangka nga pag-istorya, busa amo ning gipabati nimo kung wa ka mapabuka sa mga kaatbang nimo kami. Makasiguro gid mi nga makahatag gid problema nimo. Og wa ka mahatagig problema sa imong mga kaatbang kami. Ipaniguro na mo mahatagan kag problema sa mga ministros PBCM. Kanara. Na? Balikan ko ang bersikulo 15. Oo, bisan gani karong mga adlaw inigbasa nila sa mga sinulat ni Moises ang ilang mga kasing-kasing gibutaan tungod kay nagtuo sila ngang pagtuman sa napulo kasugo maoy paagis kaluwasan. Ang nagtuudo na sa atong kapanahonan ron wala di ay kinsa may nag-explica sa pulo kasugo nakatag kinabuhi di ba ikaw? Kinsa giatakin Pablo? Di ba ikaw? Be, basaha ko nung Roma kapitulo pabor naman nimo Brad Hernan. Ukba ang Roma 14 bersikulo 5. Be tan-awon taga 15 bersikulo 5. Kapitulo 15 bersikulo 4. Sige, tan-awa dia. Be tan-awon ta. Gisulti man ng Pablo. Tan-awon ta. Ha? Na Brad Makarayo, ang sitas nga imong gisitar. Kay bisan unsay gisulat kaniadto. Sige. Gisulat kini alang sa pagtuon kanato aron nga pinaagi sa pailob o pinaagi sa paglipay gikan sa mga kasulatan makabaton untag kitag paglaom. O to ana. Kana gisulat ni Pablo kay moabot nga dunay panahon. Nga dunay gid ay tawo nga nagtuo siya nga ang pagtumas na pulo kasugo mo'y pagkamot sa kaluwasan. Pero sa gisulti ni Apostol Pablo do, ngano ni kontradik mas gisulti mo? Ikaw pasultihon, pa-explikaros na pulo kasugo, musangpot sa kinabuhi. Di atake man lagi kang Pablo do, di nakauyo lugas Pablo ana nga nagkakontradik naman inyong inistoryahan karon. Agoy pagklaro ba maura pod na mga tinun-an sa ato. Agoy pagklaro. Basig ikaw raman tingali tinun-an granting without admitting tugutan ko suway pag-uyon, uyunan ko suway pagtugot nga ikaw tinuod nga alagad sa atong Ginoong Kristo. Ikaw ray alagad karon nga si kuwahe sa explicar sa Biblia, explicar sa mga apostoles nga naa sa Biblia.
Si Apostol Pablo lahi og nisplikaran sa napulo kasugo lahi po ang imuha. Unya ang prinsipyo sa mga apostol usa ra be silang sinultihan unsay prueba Brad Rome. Be. Ato lang pagkabasahon Brad Makarayo kini nakasulat sa unang Korinto kapitulo 1 bersikulo 10 nagingon. Apan magahangyo ako kaninyo mga igsoon tungod sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo nga unta kamong tanan magasulti sa maurang usa ka butang o nga wala unta kaninyo'y mga pagkabahin-bahin kundili mausa unta hinuon kamo diha sa maurang paagiha sa paghuna-huna ug sa maurang huna-huna. Do, tambag na mo ni mo do kinira. Hinuktok pod ba? Pag hinuktok pod pag may time. Nara lagi. Imo bang timbang-timbangon, kana bang imong isulti, mabakuti baka kus PBC man ni dili. Anara. Ngano? Sa Biblia gitambag na i-apply po ni ba pag may panahon. Ayaw pagsigig tira pasagad na lang ka sa pagpataka kag atakis amo Ha? Ang resulta hino kasi kalukapan ng imong rason ni noon. Bitanaw na to be unsay gisulti tambag nga naa sa Biblia Brad. Jezreel kun atong susyon ang Biblia. Dili ra ba ta maingon ani og dili pa niya gisugdan. Siya baya ginagkuan ani mo nga kita dili ta nagpakahilo mo nang niingon siya ipabati gini lang akong tingog. Ipabati namo og unsay imong gipanulti diri namo. Amo din gipabati dayon no tanawa ang pagpabati namo nganong latos mang agi lagi. Be sige unsay giingos Biblia. Niya Brad Makarayo tong basahon diri sa Biblia ang Katoliko nga adunay pag-imprimatur ni Julio Cardinal Rosales ug gipanag-usahan sa pagsulat sa mga scholar sa Biblia ug protestante gingon. Sa Sirach kapitulo 28 bersikulo 25 lapos ngadto sa 26 gingon. Busa sa samang pagmatngon, pagbantay sa imong isulti, timbang-timbang nga ang matag pulong, ug pag-andam og usa ka kandado alang sa imong baba. Tingali adunay usa ka tawo nga naghulat kanusa ikaw masayop. Ug kun dili ikaw magbantay may sukamod ikaw sa kagalingon nimo mga pulong o mahiluka pa diha sa tubangan niya. Busa na agi di ay. Kana ba i-apply na? I-apply nang gingon ba nga maghinukto ka, ayuhon po nimo po tibang-timbangon ba nga dili baka ako maabot sa unahan ani. Lagapak ang agi nako ani. Basi pag buhian ko ni sa ire, basi pag abot sa unahan pagtubag sa mga ministro sa BCM ani, pulok-pulok agi nako sa akong rason ani. Ana ba? I-apply sa pag may time. Nanara, i-apply po ning imo bang gihatag ihimplo ba? Nindot ba ning gihatag nimong ihimplo o ganahan gigay ko maminaw ani. Haskang ganahan na ganahan gigay ko kana bitong magbuhat na ko sa diha nga amo nang hinuktokan ang amo unsahon amo ang imong mga gipanulti unsay gikuan nimo kini di gid bawala starring yung kayo di unsay imong gisulti ganahan gyud kayo mi maminaw ni Masa, Amerikano, kay surrender lang sa Hapon. Kay pagpabutos armas sa Amerikano, may nga yung armas sa Amerikano, sure. Balos ang Hapon, pataka. Muna klaro. I-apply po na ba? Pag ikaw gani, tambag na mo, tambag na mo nimo, pag ikaw gani mugamit gani kag ihimplo, kanag yung mupasar ka. Anara. Pag maingon gani ka, surrender tong Hapon. Kay ang buto sa armas Amerikano, sure. Pero ang buto kuno sa bala kuno sa Hapon, kuno sa pusil sa Hapon, may kuno, pataka. Mauna na, adto ba yun ka ni Idol hinos, pataka. Tanawa na pataka, sige ka lang karong pataka sa ibong pangyaw-yaw, wala ka maghuna-huna. Ako'y pangutanon anisa, unsa ba ka ha? Ang giingon nako nga, niuyon bas, Apostol Pablo nga, si Tomas Eugenio, ang pangutana, ug ako pa'y paninglan po gano'n, niuyon ba po kas Pablos ako sinultihan, nag-explica ra ba kong napulo kasugo? Ang napulo kasugo, naghatag ra ba kinabuhi? Pag-abot ni Pablo, ikaduhang Korinto, ang pulong sa Dios, ikaduhang Korinto, kapitulo 3, versikulo 6, Pablo, ang mga ubang tao, nagtuo sila, nga ang ilang pagtuman sa, kato nagbasa sila sa daan, nga kato napulo, kasugo, nagtuo sila nga mo'y paagis pagkabuot sa kaluwasan. Atake na siya. Pag-abot sa versikulo 15, binutaan naman kuno ng mga tawana. Kontradik naman. Dabi gamito nis mga ministros PBC IMSA. Di ba ka ako pulok-pulok agi na ko nisa? Ana ba, wala giingon, hinuktok po pag may time. Ana ra nga sistema. Ana ra ron dili po malabanan ba? Ingon ana, niyan ingon ra ba ka? Unsay gisulti nimo? Ang imong programa, nindot ra bagyo kayo ang imo yung pagsugod sa iyong programa. Haskang nindota. Murag yung di makasala sa isig kabaruganan niya. Sa isig ka
pagtulunan nga dili niya kauban, murag di gyud kasala. Murag di gyud pod makabuhat magkuan ba nga. Dili gyud sa hilabtan ngano maayo gud. Paminaw na to unsa iyang gisulti. Niya atong paminawan. Niya paminawan ta. Kanatong tanan sa atong mga kagalaan. Ana unta ang sinultian bugnaw sa dagamong tingog sab. Basta inaning mabati na to, pero pag abot tumoy bugnaw lagi ni pero tan-aw na to pag abot paminaw na to. Kining inyong ubos nga igsuon, higalas kaninan, Brother Mitchell Bendilio, sa makaasa, makikuban na usab kaninyo, kining matahong nga kagabihan, sa tingog sa kamatuoran. Usa ka tulumanon nga wala gyud nagpahayag og mga bakat, kundi naara gyud sa balaan nga kasulatan. Salamat. Naara gyud kuno sa kasulatan. Wa gyud magbakak. Askan induta. Inato lang unta ang iyang kuan. Why problema? Doktrina ang atimanos PBCM. Pero tan-awa gani. Iyang gisulti, kami sigig pangatake. Ngano do sa imong programa? Kini. Apangutana. Ngano? Sa imong kaugalingon, mo ni mingon sa ngano man nga. Nindot mo ta kay sinultian si Mitchell Bendilio. Kuan man gyud kayo ang nagsunod sa atong programa ba nga dili nato kauban karon ba? Nga nagsunod sa atong programa. Nindot mo ta ang sinultian ni Bendilio. Kuan man kaayo? Mga nung mainana maging mga ministros PBCM, gusto mo mangitag sampol? Niya, paminawan ta. Nay panahon ni Mitchell Bendilio inana iya tigog pero pag moabot ka ni siyang utok, moabot ka ni siyang panahon nga musuol na pod gani ang iyang utok nga manghilabot gid siya sa mga nagkalain-lain nga kaatbang niya nga pagtulunan diha nang mahitabo. Ato ganing paminawan. Paminawan nato Paminawan nato. Unsay iyang gisulti? Panalitan kinio. Paminawan ta. Kay kami kuno sigig panghilabot unya amo lugar ning pasagdan. Paminawan nato. Kining iyang giingon kini, paminawan nato na. Tanawa murag kun iyong paminawan ato ganiya dili siya manghilabot pero tanaw nato, paminawon ko nato be. Of the Catholic Church. Wala, kini karon ang naghisgot si Mitchell Bendilio ni. Pero kini tanawa gay nangatake sa subang baruganan gikarga na po ng PBCM ni gilaras-laras ang agi ani paminawan ta na paminawan. Mga Protestant, ato sa PBCM consider sila Protestant kini supak sa Katoliko. Unya igsoon sila sa dikipas Japon. They are following of the law of Catholic Church. Ang sagingon sa Marcos 7:7 ba? Wa tay problema na basta mo hisgot lang siya sa mga baruganan gikarga niya PBCM apil na PBCM na. Pero pag abot sa tumoy mao ni problema. Nganong maingon aning mga ministro PBCM tan-aw na to. Marcos 7:7 sa mga Nagpabasa na sa sitas o sa iyang tumong. Niya. Biblia. O sagingon. Okay, basa. Shiti, Watson, nagiging kamo lamang ang ilang pagsimba ka na ko. Kay ilang itudlo nga balaod sa Diyos ang mga sugo nga hinimo lamang sa tao. O midugang siya sa pag-ingon, ipasagdan ninyo ang mga sugo sa Diyos, o mao hinuoy, inyong gituman ang mga pagtulunan siya iyan sa tao. O sagingon, kawang lamang ang ilang pagsimba ka na ko. Ngano matawang, kay ang ilang gitudlo, dili doktrina sa Diyos, kundi pagtulunan na hinimo lamang og tao. Diha ta mo nay among gipasabot. Mao na unya pangutana karon. Do, niingon ka man nga matod pa ang programa sa PBCM sige pangatake kanong nangatake man lagi ka lagi. Mayo lang mo lagi na ang usahay lagi ni siya. Mura bag mo ayo-ayo pero pag abot mo tuwa na pod. Musuol na sad. Mao po ni iya prinsipyo. Unya walay question lagi mo hisgot na siya apil ng PBCM na. Diha ra ko to walay problema na hisgot ra man na. Pero pag abot sa tumoy kay hulogon man kang kawang. Di pangutan na karon, mao man gani kay ikaw nagpasakop ka sa baruganan mo. Kay nagtuo ka ang imong baruganan husto. O ang imong pagsimba, o ang imong pagtuo, o pagampo mo husto. Pero sa diya naghilabtan ka sa imong isig katao, kapag ka dili tinud, usay buhaton mo. Mao na gibuhat na mo karon sa mga ministros PBCM sa gisulti ni Bendilio. Maipabati gana mo ang tingog niya, alang-alang idritso na mo sa lampasos, ire unya walay among gipasikaran asa dapita ngano na yun ana amo sinultihan. Na yun ana among sinultihan gumikan kay duna sa gipanulti. Ug ang gipanulti niya dili angay namong pasagdan. Ingon ana nga sistema. Unya karon nag-ingon pa gid siya, butang mo panalitan niingon siya. Siya murag dili ga panghilabot. Pananglitan kini, gusto makakamato pa ang akong programa
Nagbutiyag sa kamaturan, way bakak, puros nakasulat sa Biblia. Ang tanan naa sa Biblia. Kini do naa panis Biblia do. Og paninglan kaani kay niingon man ka ngano kanang sitas diya nag-ingon si Apostol Pablo 14:16 i-apply ko na to. Sukdon ko nang ginawa mo. Sukdon na mong ginawa nimo. Nag-ingon ka ba nga wala na ipabor, dili applicable kay wala explicar nga nagisgot si Pablo kang Tomas Yuinyo og pabor sa mga ministros BCM. Applicable na silang mogamit ana. Ang pangutana karon kini do. Kini. Ngano mang niditso makakonklusyon ani kining imong gipanulti o. Tan-aw natong gisulti mo. Unsay gisulti nimo? Nya paminaw na to. Kini do, ambot masagang ba nimo ni? Oh? Kung paninglan ta ka word for word, naa maka-probe ka sa gisulti mo? Dili ra ba? Unsay gisulti mo nya? Mga kaigalaan o mga kaigsunan, atong tima sa nianing Domingo, isgotan nga, kini magwawali nga nagtudlo nga di nalapason, di na tumanon ang napulo kasugo, mga gamunay ka mga contributors na mga kaigsunan nga sa pagdagsang sa kriminal. Pos kung kadiyot nindot ni, tanawa. Onya, do, ang pangutana mo ingong ka, akong tingog ang ipabati nila sa ilang programa. Oh, gipabati na mo kay unsay imong mga sinultihan. Onya ang gisulti nimo. Matod pa nimo ganis imong gisulti, wala gid koy nabati nga ang mga sa ilang programa sa BBCM nga na dunay pagdaig nila nako. Makadapita daygon ka sa imong kaugalingon. Kining gisulti nimo. Ang mga magwawali nga wala magwali, wala magtumas na pulo kasugo nakakontribute sila. Unsa man sa krimen? Makaprove ka na? Asa dapita? Butang ko pananglitan. Igawas ang imong pagtulunan. Ha? Igawas ang imong pagtulunan gidipinsahan. SDA. Butang ko pananglitan. Ikaw maging nikuhit sa mga nagkailang baruganan. Sila mo'y manubag anak silang katungod. Pero sa PBCM, kami mo'y mutubag sa katungod na mo. Ang pangutana karon. Makaprove ka asa nga sitas gigamit nimo applicable nga ikaroy gamit ana itira nimo dana moingon na ka napulo kasugo mo ni nakakontribute sila sa unsa sa krimen ha hantud ra ba na wala ba gini mo na hatagi ra bagyong pagtubag ra ba na ang among mga pangutana gibi nagpabiling buhi nga nagbarog nga hangtod karon wa pagyud nimo maluad wa pagyud nimo matubag ang among mga pangutana pero ang imo permanenteng kalukapa o permanenteng kalukat ang imong mga katarungan ha padayonon ta ang imong gipanulti Ano man, atong gipalatot-an sa niaging Domingo na ang pagtuman sa napulo kasugo gihatag mas Ginoo aron kay kana usa ka moral law or moral code. Unya, kung may kang moral code, moral ang in contrast ana immoral, no? Sa ato pa mga kaigsunan, o dili nimo tumanon ang napulo kasugo, mo resulta yun na og immoralidad. Mao na nga ato nga gikuan sa Domingo nga nag-ingon diha nga sa kwan ng King James Version sa Katueno, Revelation 21 verse 8, o sa gingon sa Revelation 21 verse 8, o sa gingon, at 21 verse 8, o sa gingon, 21 verse o sa gingon diha. bisag diha lang ta kutob ang mga nagwali nga wala magtudlo sa napulo kasugo sila nagtudlo mo na nagwa nga nidagsang ang krimen ang pangutana karon makaprove ka na do nakaprove ka na ba nakaprove ka na ba nga dunay matupan na ningkamot ang atong gobyerno sa pagsumpo sa krimen pero ni ay mga magwawali karon ang ilang pagwali hinoon mao hinoy nakapadagsang sa krimen ikaw ra ba nagsulti ani ang pangutana karon wa ka mauwaw sa kinabag-an nga mga reliyosong tao nga ang ilahang mga kasuguan nga naa gipatuman sa ilang mga baruganan ug sa ilang kasimbahanan imo lang ignon nga ang ilang magwawali maoy nakasabwag sa krimen asa nimo gikuha na asa nimo gikuha ngano ang ikaw ra nga magwawali mo gipabor nga ang imo rang winalihan mao ray makasumpo ang pangutana karon mura makag oy pagklaro ba ya ba pagklaro mura man kag nagdayo-dayo ra si mong kaugalingon oy ha basa ra gud ang proverbio be tanawon ta ra gud ni proverbio be tanawon na to proverbio 27:2 be paliog pagbasa kinsay nakapabor ya be tanawon ko ng proverbio 27 bersikulo 2 paliog pagbasa tanawon na Brad to Makarayo kining atong kaatbang nga mismo sa imong atong nadungog nga siya mo dayo siyang kagalingon Oo. basahon ta kining sitas nga imong gisitar 27:2 sa proverbio
padayga ang laing tawo mahitungod kanimo og dili ang imong kaugalingon nga baba. Oh. Ang usa ka dumuluong og dili ang imong kaugalingong mga ngabil. Oh na! Ayaw pag... Ay, goy, idisgawas naman po nimo ang imong kaugalingon hinoon. Unya mo ingon ka karon, unya og pangutan-on ka karon. Be, asa nimo gikuha unsang sitasa gikan sa Genesis pangos pinadayag. Gitumbok ning barugana ang pagwali niya ani naka-contribute, nakasabwag sa krimen, mao nang nagdaghan ng krimen, ha? Be, basa ko na, unsang sitasa gigamit nimo na? Ay pagklaro ba kay gusto ba kag word for word? Kanang litra por litra mabasa. Pag dili mabasa di tinuod. Unya di ka kaproba na karon nga nagtumbok karon unya paggamit mo na si tasa wala magtumbok ana magwawaliha og sa baruganan. Dabi di ka kaprob unsay mahitabo. Di ba uwaw kayo na nga di ka kaprob sa imong topic? Og debate pa ni kinahanglan ka kung ikaw debater ka nagtuo ko. Kung ikaw nagtuo kang debater ka sa imong pagka-debater dili pa ka. Dili pa yung kasakto sukod sa imong pagka-debater. Kaya kung sukod pa ka sa sakto kay ikaw debater, defensor kay kas imong kaugalingon, ang tiba nga imong pirmahan kinahanglan sa imong pagpabarog o pagdepensa nimo, cross-examinon ka, dili madaot ang imong timang gipabarog, hinunua ang imong timang gipabarog, mapamatud-an nimo, mahuman ang imong barog. Una sao man nimo na pagbarog karon? Hilig ra ba ka og litra por litra? Pag dili mabasa, dili tinuod. Unya karon og pangitahaan ka karon sa nagkali. Ang PBCM lay mangita, asa napita ang PBCM giingon diha sa sitas kay imong gibasa. Og di ka kapamatuod litra por litra. Pungga kang argumento mo. Mo na giingon pagtuon sa ug asa ka nagtuon nga ikaw debater ka o ikaw pastor ka, pagtuon og balik. Pagtuon og balik. Usa ka makig-enkwentro sa PBCM. Prangka nga pag-istorya na. Ha? Nani apa? Oh. Unsa imong gisulti? Ang imong programa way bakak. Hay way bakak. Unya kini na dipinsahanan nimo ni. Wa gid ay bakak ha. Ang tanan gyud ay ha. Puros gid ay tinuod. Kini do asay bakak ani puros di ni tinuod. Niya paminawan nato ha. Unsa imong gisulti? Kini. Unsa man ni? Be paminawan ta ni Benin ganahan. Sus perting ganahan gyud kay mig mo ingon gani nga wa gid bakak. Haskang ganahan na gyud kay namo gid maminaw ana. Nga naman, amo, tanahon ta ko no be. Ato karon pamatud-an. Ang nagsunod sa among programa garo, niingon siya ang iyang programa puros tinuod way bakak. Paminawi ko nunig. Wa ba siya magbakak ani? O niya, paminawi. Ang sagot ni Adventist sa ilang iwan ng tawag sa sunod ako ng dadaan o dokumento na si Mrs. White converted lang. Alam nila, ang converted mo may taon mo na yung tawag. Okay, ako na. Sa sunod, dadaan mo na ako. Unsay dadaan nako? Ang basahon nga si Mrs. White converted lang og dili mo'y nagsugo dili nagtukod. Apangutana, converted lang. Kung siya pasultihon. Pero tanawa gani sa uban niyang programa. Og tanawa og wa pa siya makalimot. Basahon na to, unsa si Mrs. White gyud sa tinuod. Bindilyo paglaro, converted lang gyud siya o dili. Ha, siya mo tubag. Tanaw na to, di ba ang tubag way klaro. Ang kuna say klaro mo siya, converted lang. Converted lang. Pero tanaw na to, bindilyo paglaro ba? Akong baliko na istorya, sampulan na to ang naminaw sa programa. Bindilyo paglaro. Converted ba lang gyud si Mrs. White o dili? Kung say tubag ni Mitchell Bindilyo? Niya, paminawan ta. Ito Kristo, nabi mo kita na dala sa ibang pinag-bibislan na mag-atong kayo dinood. Wala ka kabalo. Nakasulugdanan sa Senate na Adventist. Nasugdan na baungalan ang nagbukla na yun nalaman sila ni Mrs. White. Tuana! Naunay na. Ningong ka converted. Unya pag ingon sila man ay nagsugod na kanadeng pulong SDE. Unya pangutana og wala sugdi ni Mrs. White. Wala SDE. Ang pangutana karon converted naman siya. Asa man siya mahimong converted sa SDE. Nga wala pa man sugdi ni Mrs. White. Ay pagklaro ba asay bakak? Ha? Ningon ka. Puri ba? Nag-ingon ka lagi nga ang imong programa puros nagsultig tinuod. Unya kay nagsulti magtinuod na problema. So makapanampiling sa taan ning imong programa. Oy. Ang imong sinultihan ba? Matod pa na nimo nga matod pa na ang imong programa way bakak. Unya karon nag-ingon ka converted lang. Pag abot nito Stoboy, siya nagsugod. Adios, pagklaro. Hay baka ka na. Converted o nagsugod? O mo'y nagsugod, mo'y nagtungod. Ay pagklaro lagi. Muna, natanawa lagi. Unsa man do?
Mao lagi ni. Mo ni among giingon, pag ang atimanon mo imong baruganan, ang among atimanon kay walay ni kuhit namo, doktrina ang amoa. Doktrina, way atake. Pero kay do na manggi manguhit, sama nimo, agwantahang kuhit namo. Agwantaha among tubag. Kung halangan ka sa among tubag, walay mahalangan kung walay nagsili. Og ang sili po dili po muhalang, og dili pusaon. Kay ang sili imong gikuptan, imong gipusa, og kay gipusa mo, halangan gyud kay ni. Mo na anara. Pusa. Nagtuo ka nga sa imong pagpanghilabot sa PBCM, mulunga ng PBCM nimo. Ganahan kayo mi. Ganahan gyud kayo mi og sige kag pangatake. Kay sagsige kag pangatake, magsige pod og mugna pod og nga amo pod bungas pagdikta sa magtutudlo nga mauna ang among itubag, mauna ang mahitabo. Permanenteng lukot ang agi. Na niya pa, niya, niingon ka, unsa pa gisulti mo? Unsa man? Na, wa gyapon ka nagbakak ani? Kini man gisulti yo. Usay gisulti nimo niya pagid pun ana to. Ganahan gyud kay mi anang musugat anang imong kanab to. Mura bitaw to away ni Pacquiao bas. Si Pacquiao ganahan siya kanang yang piton na bitaw siya dasdasan sa siyang kontra. Mo ni ganahan ginay, mo ginay ginahan ni Pacquiao. Mao gyapon amo dasdas ka sa imong programa, mga atake ka sa mo. Ganahan gyud kay mi ana. Labi nagmoingon bitaw ka, akong programa way bakak, akong programa puros tinod. Kinido, basi nakalimot ka ni. Ha? Basi nakalimot ka ni oh. Niya, paminawan ta. Challenge niya, ini religious. Ini preachers, nga makabasa mo, nga dunay basahon. Nga si Mrs. White, nag-angkon nga siya propita. Ay do, pagklaro ba? Asay bakakon ani do? Imong mga kaubanan do, o ikaw? Si Mrs. White, o ikaw? Di man ka magbakak. Agoy ka ng imong prinsipyo karon na mahulog ginoong karon na mapugos magig ka karog. Na mutog og di ka mutugaan, mabakak man gisulti mo. O say gisulti mo? Ha? Be paliw pagbasa Brad Hernan be. Paliw pagbasa sa kanang gikan sa kasing-kasing, ha? Tanaw na to, kay ni kon man siya, be paliw ko no pagbasa. Gikan sa kasing-kasing pahina 3. Tanaw na to. Gi. Pahina 3. Gi. Na Brad Makarayo ang gingon nimo nga basahon gikan kini sa 70 Adventist sa pahina 3 sa gikan sa kasing-kasing. Kay niingon man siya way basahon. Oh. Kini basahon man ni gikan sa kasing-kasing kang Mrs. White man ni. Siya nagsulat Be tanaw na to, niya. og propeta dili, manalagna dili, nakabatog hiyas pagpanagna wala. Kay wala makabatog hiyas pagpanagna dili manalagna, dili propeta. Tinuod si Mitchell Bendilio. Pero naa gani dia sa basahon gani. Nagbasahon naman na, mubakak naman na karon dito iyang gisulti karon bitaw to. Na Brad Makarayo sa Efeso 4:1 naglista siya Apostol Pablo sa 5 kadagko nga gasa sa Espiritu Santo. Mga apostoles, mga manalagna, mga magwawali, mga pastor, og mga magtutudlo. Ang mga Adventista nagtuo nga si Ellen G. White adunay gasa sa pagpanagna. Apan ang iyang kinabuhi og pag-alagad naghatag og kamatuoran sa ubang mga gasa usab. Dili katingala di ay nga wala niya ipakutob ang pagpaila sa iyang buluhaton sa pagkamanalagna lamang. Oo. Busa, giingon dia sa basahon, si Mrs. White ang tanang mga Adventista nagtuo nga si Mrs. White nakabatog hiyas pagpanagna. Ang tanang Adventista ha? Admitado. Apang utana Adventista ka dili. Na. Pagklaro ba? Unya kay basahon man niingon kang way mabasa. Naaman lagi. Ha? Agoy pagklaro ba? Nakabatog hiyas si Mrs. White sa pagpanagna. Pag-abot nimo wa na may hiyas pagpanagna hinuon nimo. Gipahiyos naman hinuon nimo hiyas ni Mrs. White. Unya pag-abot dire sa lagda, basahon man gyapon niyo. I-focus na ko sa kamera No? Tanawa. Na, lagda. Nya usay giingon diri sa pahina 61 pagtulunan 23. Nya, unsay gisulti diri pahina 61. Giingon, pangutana 8, pangutana 9, tubag 8, tubag 9. Pangutana, unsay giingon may tungod sa pagpamatud ni Jesus na tubag, bugna, 19 ang espiritu stagna, busa ang katapusang iglesia, kinanglan adunay manalagna. Kinsa maning katapusang iglesia, kinanglan dunay manalagna. Sa pangutana 9, tubag 9, ang hiya sa pagpanagna, gipailabas sa mga Adventista del Séptimo Dia? Oo! Si Mrs. White, Ellen G. White, giila, nga nakadawat ning hiyasa, ang iyang dagang masinulat, gibili niya kanato,
nagdala sa matuod nga ilahanan nga gibutang sa Biblia usa ka matuod nga manalagna para sa tanang Adventista nagtuo sila nga ang hiyas ni Mrs. White naa sa Biblia matuod nga manalagna ang hiyas sa pagpanagna naa ni Mrs. White. Pag abot nimo dili na manalagna, wala na hiyas si Mrs. White. Kay kung naa palagi si Mrs. White ani gitagak na ka. Ngano ikaw ra may Adventista nga dili mo ila nga si Mrs. White propeta. Wa kunoy mabasa apagutana. Tubaga ko nun ebe, kining lagda, kinsa maning basahon. Gikan, sa kasikaling inyo ni. Adi rabalis PBCM. Inyo rabanado. Amo na pagklaro ba? Pangutan na, maingon siya. Nagsugod man taga niya, alas City 5 man. So, naman tayo, mga kuha na lang, mga 2 minutos. So, ipaningil lang nato ni, basa sa tagsitas, isa ka ba? Unsa giingon sa Biblia basa? Ningon magid siya ang tanan kunong iya kunong gi sulti kuno. Ari lang ta mo basa kay na kuha naman piki na oras. Unsa giingon sa nakasulat sa ilang basahon maningil lang ta. Ang giingon ni Mrs. White, ang giingon sa gisulat diha sa gikan sa kasing-kasing ni Mrs. White. Si Mrs. White giilas ta na mga Adventista. Sa tanan mga Sabadista. Giilas siya nga siya manalagna. Pero pag-abot ni Mitchell Bindilio, sus gifilior. Ambot lang. Mo na giingon kung ang COVID-19 nakasunod sa tibok kalibutan. Si Mitchell Bindilio ug mao ni atong paumhan. Mao ni virus po diya sa pagtuo sa tanang mga Adventista nga si Mrs. White usa ka manalagna. Nakabatog hiyas pero pag-abot ni Mitchell Bindilio di na siya mo ila. Mo na unya sa imong kaugalhigod, buingon ka, nga matod pa nimo nagtug-an kag tinuod. Asa may bakakon ana? Kining basahon nga gikan sa kasing-kasing ni Mrs. White? O kining lagda? Kini? Nga nakabatog hiyas o ikaw? Niingon na bang ka, walay mabasa? Unsa man ni, naaman lagi? Unya, muadmitar ka na aron do, nga nasayop na ka o namakak na ka. Imo man ang gisulti sa imong programa. Way mabasa? Unya, kabasa man lagi mi. Una niingon ka, nga mabasa diya sa basahon nga si Mrs. White, nagpaila nga siya propeta. Makaila ba diya mga Adventista nga siya nakabatog hiya sa pagpanagna o wala pa? Ay pagklaro ba? Busa na ngayo taog kining pasensya sa tanang mga SDA. Ang tanang mga SDA nga nakadungog sa tong programa, Intero Misamis Oriental, kutob sa maabot nining maong programa sa Power Radio. Dili nato tuyog tumong nga sila ang atong giatake ani. Gigamit lang nato di tungod kay grabe kaayong lusak ni Mitchell Bindilio sa PBCM. Kung gusto mong mulantaw nga wala mo nakabati kay nagdungan ang among programa kay ni-focus mo sa programa sa amo pagmamati sa Power Radio, dili mo makabati dito sa Waikurat Radio FM ug di pod mabati sa inyo ang dapit pod ang Waikurat Radio FM. Lantawa lang ninyo sa YouTube. Lantawa. Makita ninyo sa Facebook, makita ninyo yung programa. Daya lang. RPNDX KD Dipolog. Tingog sa kamatuoran, mugawas na ang programa ni Mitchell Bindilio ana. Makita na ninyo og unsa ang iyang pag-atake sa mga ministros PBCM og kang master og sa pagtulon ang PBCM. Busa kini nga programa among gipahinungod ni Mitchell Bindilio sa pagtubag tungod kay hangtod karon. Nagsige gyapon siyang tubag. Sige gyapon siyang pangatake. Busa man kay ganan og mga kaigsuonan usbon ko sa tanang mga isdili namo tuyog tumong nga isgutan namo kini naisgutan lang yun namo tungod kini sa katarungan ni Mitchell Bindilio. Wala naman kami oras. Sa ngalan na lang sa balaang magtutudlo, Divine Master Tomas Dino Sr. ug sa ngalan usab sa Executive Vice President Reverend Charlie Eugenio kini yung alagad sa kanginan Evangelista Brother Hermogenes Macarayo guban usab sa akong kauban nga mga ministro. Kini sabi niyo Igsoon Evangelista Brother Hernaldo Pipi. Kinusab si Brother Rumira Macamos. Kiniusab si Brother Gisril Macarayo kami mingon sa samang takna ug samang istasyon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw mayong gabi kanatong tanan.